sa mga nagkalain-laing emosyon. Mayong adlaw mga bata. Nakadawat na ba ka og regalo? Unsa man ang imong gibati? Nalipay ba ka? Malipay kita, ilabi na kung kini hinatag ni mama o papa. Nawalaan na ba ka og gamit sama sa dulaan? Unsa man ang imong gibati? Mag-uol kita, ilabi na kung ang butang nga nawala, importante para kanato. Nakadungog na ba ka og kusog nga dalugdog? Unsa man ang imong gibati? Bation kita og kahadlok, ilabi na kung kini kusog kaayo. Nakasulay ba ka nga giaway ka sa imong classmate o amiga? Unsa man ang imong gibati? Masuko kita kung awayon ta. Apan timani nga mas maayo ang magpaubos. Likay ang pagpangaway. Ang inyong mga gipangbati gitawag kana og mga emosyon. Adunay mga nagkalain-laing emosyon. Ang emosyon mao ang atong gibati sa nagkalain-lain nga sitwasyon o panghitabo nga atong maagian o masingati. Nalipay, nasuko, naguol, nahadlok. Adunay mga butang nga maghatag natog kalipay, sama ni ining musunod. Ikaw, unsa man ang maghatag og kalipay nimo? Aduna po'y mga butang nga maghatag nato og kaguol. Unsa kaha ang gibati nila? Ikaw, unsa ang mga butang o panghitabo ang magkahatag nimo og kaguol? Unsa kaha ang emosyon niini? Ikaw, unsa may makapasuko nimo? Maayo ba nga makig-away ta? Dili kini maayo. Unsa ang gibati niini? Ikaw, unsa man ang imong kahadlukan? Ang tanang tawo makabati og lain-laing emosyon. Atong sulayan ang imong nakatunan karon. Isulti ang sakto nga gibati o emosyon sa mosunod nga sitwasyon. Nalipay. Naguol. Nasuko. Nahadlok. Unang buluhaton. Lantawa ang mga tawo nga naa sa imong palibot. Isulti kung unsa man ang ilang gibati karon. Ikaduhang buluhaton. I-drawing sa papel ang nagkalain-laing emosyon nga atong gihisgutan karon. Kolore kini.
Daghang salamat. Ug hangtod sa sunod mga bata,